Ikaw may nakon. Oh, permi. Sige. Ya, sabi storya. Guys, good morning. Oh. Guys, good morning. Namin karon. Buhat may bagong sa vlog. Langaw among lumsan sod sa 10 minutos. 10 minutos. Ya pag lumos among buhayon. So, let's go guys. Ay, dakop pambuang. Nakapag lang. Apa man eh, dakop lang no. Sagot. Ya. Ya, mana? Ay, langaw na poy. Langaw lagi. Guys, dua lagi buk. Anya? Ako na lumsan. sa Ya. 10 minutos. Wala ko ko. So, sa 10 minutos. So sa 10 minutos, Among buhayon. Ambo yun. buyon ako. Ya, kalumsan na. Boy, di na ko di na kelupad. Basa na. Ay, pati ha? Wala. Hindi na. Ato ngulog lang siya. Oh guys. Ilugdang na siya. Tara guys. Duha na kabuk. Oh guys, nakalangaw guys ha. Oh guys. Natay manok guys. Ito niya. Ilum sa ay yara ko ni kuha na malugdang siya kay malumos. Lugdang pina siya di sa ta malumos. Apa man siya malumos kay lutaw pa man. Kamang gaya ba wala asod ka kamang na. Lutaw man. Lahi justo ba dali ka lahi ka malumos. Lumos na, lumos sige na. Dahil na, malumos na. Magkupot ako kamo to. Dahil na dyan, malumos lagi na. Kamang mo. Kamang sa kamo. Kamong gaya, kalumsan gid. Ang lumsan naman. Ato sawat lumos man. Hawa pirme. Alam mo, lumsan na ni Papa. Oh, lolo. Kaya Lumsan ka na. Lumsan ang matay. Kamang siya po no. Mura magkuan. Mura magkumigas. ya, matay man. Kunyari ka niglugdang, tayo man ka niglugdang. Kanang Kanang wa pa siya malugdang, wa pa na malumos. Buhay pa na siya. Ano ba malugdang ko no. Oh, so lakaw. Langaw ni Boy, og kumigas. Langaw. Ano kayo dagan? Nabuhi kayo rin. Kamang man. Kunyari kayo sa time, lugdang na siya. Langaw na. Don. Langaw! Sabi na, lumigas. Man kamang man oy. Basa may bako din sa kalupad ka basa may bako. Basta may pakon. yung siya magpungi. Sa magkuha na. Biyag taas kutog lang oh. Partner. Grabe partner. Oh, mangkamang god. Kamang lagi oh. Tuba pa na dali ka sa lugdang. Tubig dugay sa lugdang. Luto. Tama, may kuan sige lang. Basta time man gani siya. Ini kalugdang tuna ta dahil Sa 15 minutos. oh. Ko biyo taas sa kinabuhit lang ito. Tao pa daw. Lakaw. Tao 10 minutos patay na 5 minutos patay na malugdang. Ilaw na, lakin tagandagan pa. Ang dagan oh. Grabe, tagandagan sa lang. Uba, no, kalau matay na sila. Lugdan. Malugdan na siya pa eh. Malugdan mo na ito. Ano to, malugdan. Kailangan ito lang tapos. Grabe, kulakaw. Kumay man. Kaya lugdang. Ito bilid, higit na yung matay partner. Matay na. So, ayan. Malugdang na siya. Unya tadi ta matay man eh basta dili pa siya malugdang kaya lugdang may atong kuan nga patay gyud sa balumos siya. Kay lugdang naman. Lugdan na tayo man eh. Oh, time man na yun. Di pa siya malugdang, di pa siya malumos. Lakaw pa man. Kilakaw-lakaw. Nah, kulakaw man to. Eh. Asa di kinabuhis lang no. Ikaw si Mar. Kaya tanong na mo naman. Basag po natural. Ako sa alapan mo po natural. Claro, na ito mga itong kinawa. Yung sa buhi pa doon. Buhay pa na sa yun. Duha rin sila. Nagkadak ko itong nahon.
Kung nikalugdang ng dako ka sa gamay. Lang, gusto na gamay, matay na lang. Ay, tayo. Kalulugdang. Ito na. Nakaw pa. Buli pa nila. Di. Pa pa malumos. Lumsan nila. Lumsan ba niya? Una buhion malumos na siya. Dagan pang nahat. Yan, kato naman na. Awa na pirmi. Istas pirmi sa tayo. Kuan ma ato ang atong negosyo na pirmi. Pili. Yan nakainom lolo ni mo nag Red Horse. Tuba pa rin, dali na sabi. Dahil tuba dali kay lugdang. Mura ko lang hubog no. Tubig, ginawa pa minag maay. Tuba ni yug na ma lugdang dayon. Sampai tuba, ano tuba. Ano mga usong tuba? Kulapor may uso ron. Grabe guys, lutaw-lutaw lang yapon. Ay, nagisa mo pa. Ano kamang patay na ni. Ano kamang? Ano yan? Kaiman na to dyan. Ano kamang patay na ni. Itla ko, cellphone mo, timer dong. Cellphone mo ba? Timer ba? What? Kapit naman. Timer. Pwede ko ba sa natin? Timer, kapit na. Bugay mo, matay. Di man mo kuan, di na mo kupot eh. Oh. Di na mo kupot yun. Di na mo siya malugdang. Tuba dalim ka sa malugdang. 50 minutos. No lang. Ano gano? Di na mo kamang. Ano gano? Di na mo natal. Patay na niya ay. Di na mo kupot. Di na mo dagan. Patay na na. Patay na ni. Timer ko na dong. Nandua, dungan. Sir. Wa pa man naman usa lutaw pa na. Akala di na mo kamang daw. Buhay pa ba na? Di na mo kamang. Ako pa, wala nang kamang na siya. Anay. Timer dong. Patay na pa. Di na mga bukid, di na mga Yung malihok. mulihok ang langaw, guys. Timer. Ay, paano? Ayun, Timer start. Timer start. Now. Yes, now. Start now, timer.
Okay. Time is up. Time na. Ini, buhiyaw na sa kuno guys. Baon ang langaw, ibalhin sa abo. Ang langaw, gikan sa abo. Ibalhin sa abo, di patay. Ina kong utog, babuhay pa niya ay. Belata na Allah, kurug-kurug. Kurugas ka Ang mo. langaw, nagwa na mapunit patay. Ang langaw, na mapunit patay. Allah, por tao pagbuhi, naglutaw-lutaw naman na. Wana, baut-baut pa, baut. Wana, agoroy. Ang langaw giputan sa abo, padulong sa abo. Yeah. Ini muna ni guys. Kuhanin abo ka. Dilubong sa abo. Ilubong sa abo. Abo. Oh, na barmi. Anoy, patay na ka. Kapit. Kapuan. Panay gilubong na sa abo guys. Tinanong mo buhay. Mangka 10 minutes ngilumsan punuwang na ni. Buhay pa ka. Marapit. Kaya siguro. Oh, barmi. Bebe na. Kapit. Pagkita mo sa dagong. Tabang yun duhan. Paano na ay? Ay, siya. Okay, surrender. Surrender. Abo na sigarilyo. Agi na sigarilyo ko. Buhay. Sino? Ka. Ay. Tabang wala. sigarilyo. Layo. Ala, tabang ka na sigarilyo. Patayin ka. Ay. Ano yun? Ay. Hindi na pa na. Ay. Ha? Bate Eh, ka. Agiw. Ay, doon. Kaya mapatay. Asa ko to, baboy. Gikan ka sa abo. Padulong ka sa abo. Patay! Kahan? Buwan na. Buhay pa ka na. Buhay. Hindi ka mabuhay. Tangtang na mga uwa na oh. Mulay. Ay, titi. Wala tayo mahimo. Mapapildi. Tabla naman yan eh. Ayaw, primi, hoy pa. Agiw. Ay, Dadakuha juga agiw. Mapildi yan eh. Pildi ko ani. Tabla naman yan eh. Alah, mabuhay ka na. Mo. Luya ko eh, gana pero okay lang, gigwanta lang. Pero ni. Lalo, pindi. Agiw dong. Ay, ako rin mo doon. Inangalaman nag-init god. Naminteryo ang inang langaw. Na. Wala na mabuhay. Mudagan siya. Buhay siya. Mudagan. Di mudagan. Patay. udah lata na pa. Ay. Lata na siya. Lata na rin. Wala na mabuhay. Napilde na. Mudagan. Gano'n pildi juga. Lala. Umulakaw na. Ay. Wala mulakaw. Doon dayunan. Anak yan. Kuyas lang na eh. Buhay pa ka nga. Hinggikan ka sa abo. Padulong ka sa abo. Chill! Wala, di na naman buhay. Okay. Sige. Ang sige ho na wala na mara. Buni nga wala na malihom. Pasuhi. Generator. Gamit ang generator. Ang incubator. Lihok na ba dyan? Lihok. Pildi ko ani. Malihok. Umalihok. Batay may mo na guys. Mulakaw lang. Mulakaw na. Daog na. Pildi ka. Pas nalakaw ni. Lakton mo na ako ba? Kung makamaw mulakaw.
Kamay naman lang. Saya kag 10 minutos gilumsan. Patay na na. Tabla na kita ni. Lepay. Pa man lihok. Matay man rin pagduot ni Mugod. Tino to siya kung kanang tuba. Tubig na pildi. Lakaw eh. Paralyzed naman. Tuba, lapas sa tuba. Tuba lagi nga. Doon ako namatay na siya. Giduot niya mga ko. Wa may lako-lako mong Ko na gidot tong yarang gikan paningan ko. Buhi. Hala. Asa kala. Buhi bitaw. Nikupot sa koray. Nikupot. Ila man mo kupot na kuan ko. Mo ang abo mo kupot. Ang abo ni kupot sa stick. Ito ba pa na o ka na noon to ko pero di naman ito ba da. Ikaw daw tuba og tubig dagan jud. Kalawa na yung dagan. May pakulapan na gilumpas. Nalay ra. Ngawa. Wag yan. Kala la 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 la. Nagyot pabuhi. Nagyot mabuhi. Pagay ni. Naluya nagtabyot sa abo. Wala na talay. Wala na buhay. Wala na buhi. Why wa mabuhi wa buhi. Bili. Pag yan wala ka na yun. Wa na waring agi ko agi. Papagay na. Long yung mga guys. Tanan. Lara boy. Lara boy. Boy guys. Wala na yung mga tingnan. Pagpalit ka. Oh baby. Atay na niron. Niron. Akane. Kalakiha. Inalang mulakaw gina. Di ka na mulakaw. Lakaw oy, palakaw ta gini. Di sa buhi di malakaw. Konsekonsi ini. Nikupot stick. Naglawan. Binuang tanay. Ikan kasabon, uli kasabon, patay. Patay kay karon. Patay karon. Oh, wait, kuan guys. Oh, Wait, payat. Dala na? Linggo rin mga sa seko. Oh. Ayaw ka mamatay ka. Ayaw kita paguli. Ay, pamuhay oy. Pamuhay oy. Sama na. Claro. Patay. Ala yung gagaw. Ako na. Lakaw na ka na sa lakaw na. Kapa. Kapa ninyo, yung kapad bak lakaw dyan. O dyan na, wala pa man naman kondot. Ay, lagaw si. Kasi lagaw. Ala! Naksuga kamang. Kamang ngina. Ayusin ka lagaw. Ayusin. Ayaw yung kayo stick ko sa. Sabi na ako. Sige, happy. Di ba? Hapon video. Buhi. Mura magawa mo. Palakong bayo para maklaro yung Klaro ka pala kawa. Dako ang agyo dong. Mulai lagi kata sikit liu. Nah. Amanggot. Bibigay mamuhi. Di ikuan. Mayo pala kawa. Manamong lakaw pa. Sabi ko lakaw ko pa. Manipupot talaga ito. Patay naman ang Katayo. Kano? Ilagay. kawa. Melata. Lata di pilih mo. Don. Oh, nabuhi. Wala na. Namatay mo na nang balik. Agyo. Ano sikit liu? Ay, lihong. Am kay tugod. Wan, pilit mo to. Pilit mo sa baga. Dito mo yung lakaw. Hindi mo matutugi papilit. Huwag tumulak. Ako to gigurita. Siya may kapyo. Tukog. No, sorry. Natukog mo na. Kapyo mo gina. Sama na. Kapyot. Huwag na malakaw.
Dito. Wala siya nasagan ako. Wala ko pansit. Buhi na buhi. No. Wala! Guys, ha. Gilumsan na siya na po. Minutos, kilomos. Klaro gid. Ang agaw sa ibabaw pa ako no makuha na. Pansit ang una nasagan ako. Mara nasagan. Wala ko pansit. Buhay dyan ay. Lumpad na naman sa lisod. Tinaya tawa. O lakawa. Ang patay gibuhig balik. Ay butang sa padi mo man. Ang tawag, 5 minutos, patay naman gani. Oh. Guys. Guys, Tilde na sa ko. Grande. Din. Buhi na ba? Pwede grande. Daw na ni mulupad na sa ni. Mulupad eh. Ay, medyo malapit na. Abi kira patay na siya kanan papa, walang uli. Sige kanan lagay. Oh. Sigarilyo na. Ingon ayo. Tusi, guys ha. Nabuhay guys. Ang langaw, namatay. Ginamsan sa tubig. 10 minutos. Tawa, ano yun? Oh, tama oh. Awas ka mo. Uyo no. Pwede vlog na na biya. Pag-waiting lagi na yulo. Kita dyan nyo. Patay na. Tuloy na ka to. Sino ka? Oh. Apoy. Oh, daga na yun. Dagan yun siya. Ayaw lang pagkangamar ha, lupad na gusto niya sa baba. Tao gani 5 minutos patay naman gani. Oh, bisag wala na gito. Tayo gani at tayo. Nabuhay mo natay. Wala na gito da. Buhay. Buhay na. Buhay lagi. Ilong sana eh. Daga na yun. Dagan nga eh. Tikar buwan. Uy yun siya. Ano? Kamang yun siya. Oo na. Ano na lupad? Doon na lupad. Parang ba? Pili. Sa wana gid, abtik na gid. Tingin siya. Oh, yun ang buhay bro. Buhay yun siya. Oh, gilang tao gani. 5 minutos. Abot tayo lang ito. Ako sa oras, magaling na mag-organic ito. Pakuan kayo ka. Tingko ko na kabuk. Nagsige mag-istorya. Tingko sigarilyo. Ako sigarilyo. Dinigkuan na. Dagan ang agaw sigarilyo. Panibadong. Ako na sa ginahin na padool sa akuan na. Sa biyag ka po. Inigdahin padaga mo. Anak na yatin. Kanang mo. Mupitik ba? Bukuputa steak. Ipabutan naman malupad na Ako siya. na mga birahan og init ka kanang agaw. Inig pagbuta og init. Usok kayo dagan. Abo nagsili ang lumutay. Basta ako nang init na kanang agaw. Sukap Uy, lang ano. lumsan. Lumsan niya. Gibutang nga ng abo ko sa sigarilyo. Pili suka pa na. Proses to believe. Tawag lulo, kulit-kulit hus. Hello, pila na ka minutes gilubong ni mo sa 10 sigarilyo. minutos. 10 minutos niya. Ikuan sa abubog. Yun na sa stick sa abubog. Patay na. Tanawa. Napustaan na din sila. Sanay. Pwede na sa dodere. Matang dagong. Butang diri na niya. Balik sa abog. Dara siya, dara. Nagbitawa. Nawa. Wala po sa gid kayo. Sige blakaw na. Ano. Sige blakaw. Dahil, grabe pwede na buhay na. Di na kayo kumapansin ko na na. Ano ba? Mabre, ang dagan nito sa... Sangi. Ito ko na kumain na. Buhay kasi yun. Buhay kasi yun. Sinay mo. Ito, sulti kay Kurimo. Ito, ulang nga. Dili ko mo ko. Basta di ko kita.
Anak, kita naman. Oo, naga. Plastic, Plastic kasi, magtuwa tag uwang plastic. Shooter.